Okay, maghapon guys, maghapon. Tay gamay nga istoryahan gamay guys, may tungod sa kaalam bitaw guys nga dili basta-basta nga dili kaalam nga yes kalibutan guys ha. Kun dili ang puntarya ni guys is kaalam nga gitawag og espirituhanon nga bahin guys. So kini nga kaalam guys, na diri ang susi sa tanan guys, may tungod sa imong tibok na pagkatao, sa imong lawas kalawog espiritu guys. Kaya ni i-handle guys nga kaalam mo kay balo may tungod sa imong tibuok ni mga pagkatao guys. Tungod kay kini nga kaalam is dili basta-basta guys. Ako ni siyang giuluhan guys og kasayuran alang sa pagkamanggialamon sa imuhang tibuok nga pagkatao guys. So unsa day mga step guys nga mangko na to ang kaalam ug ang kahibalo nga espirituhanon guys nga labot sa tanan nagpuntarya gisa sa espirituhanon nga bahin guys. Kay ang mga butang ni kalibutan na guys nga kaalam ug kahibalo dili man kayo kon guys. Dili na siya gamit sa mga butang espirituhanon tungod kay ang kaalam ni kalibutan na guys ingon pa sa Biblia ug ang kaalam pud nga iya sa gingirian sa tumboy nga Dios guys nga espirituhanon nga butang managlahi na siya. So ang mga butang nga kaalam ni kalibutan na guys, siyempre ginagamit man gyapon nato na pero dili kay na siya applicable guys may tungod sa espirituhanong butang. Tungod kay ang pinaka-importante guys nga may balaan ginimo ang mga butang nga iya sa Dios. Tungod kay ang mga butang nga iya sa Dios package na mo siya dahil guys package deal na siya. Tanan na gid siya. Samantala ang kaalam sa kalibutan guys is sa kalibutan lang gid siya guys, diri sa istabos. Samantala ang sa langit guys nga kaalam kay balo, langit o diri sa yuta guys ang iyang gidala. So muna guys nga latod pa guys istorya nakabalo na ang makabalo gid ka sa tanan. So kanang mga butang nga pod ang makasabot ra pod na guys nga kaalam mo kay balo. Katura pong may mga tao nga kalibel niya o kaparehas niya nga napoy kaalam mo kay balo guys. Pero katong mga tao guys nga nato dili mature kay immature siya, dili siya hamtong guys, dili nagpabilin siya dili hamtong guys sa mga butang nga iya sa Dios. Kung siya mo tanaw sa mga tao nga galamon guys, di na siya kasabot. Dili na siya kasabot sa kunsaon pa. Kay lalo manggo siya guys, lalo siya. So ang mga interpret lang ana guys katulong mga tao mga gitawag na connection sa espiritu sa Dios or tinuod nga na relasyon sa Dios nga dili basta-basta guys nga imo nang masayran tungod kay mga butang na nga iya sa Dios, mga baga na siya susi guys or code number nga aron maabli nimo ang mga butang nga iya sa Dios. So kani akong gisulti karon guys nga kaalam guys kay balo nagpuntarya ni siya guys sa mga butang espirituhanon nga may balaan nimo ang mga sekreto guys nga ang uban maglibog sa imo ha. Maglibog guys bastos magud sa mga sa Tagalog nga pagkapulong guys maglibog kay kita Bisaya man ta no na man ta diri sa Davao City. So mo ni guys nga ang una guys nga may balaan sa tao o maangkon niya ang kaalam mo kay balo nga iya sa tumboy nga Dios. Magsugod ay guys sa 1 Thessalonians guys chapter 5 verse 17 ingon dito guys nga sa English pa guys, pray without ceasing. Dili siya makita guys sa 1 Thessalonians 5:17. Sa Bisaya pa guys, pagampo sa walay paghunong. So mo na guys nga kung nangandoy kag kaalam kahibalo sa tumboy nga Dios, ayo gikundang sa pagampo hantod dili nimo maangkon ang kaalam kay balo nga naman. Kay kung karon guys wala pa kay kaalam kay balo sa mga butang nga sa Dios sa espirituhanon nga bahin labaw sa tanan mao ni akong ginapunto ron ri guys nga akong gisulti. Buta pa manguga guys, buta bungol amang pag guys sa mga butang espirituhanon nga iya sa tong buhi nga Dios guys. Mao ni siya ang dahilan nga okay na ibaluan pa no
tungod kay wala pa sa imuha. Pero kung nana ni sa imuha guys, sa sige nimo guys og pagampo, I mean ginapangayo nimo guys, ginaampo nimo kanunay, tuloy-tuloy lang ka, nahibalaan nimo guys nga mausab na ka. Kung kana nga pagkausab guys, ako nang gikaingon, akong balikon, ikaw lang ug ang Ginoo may nakabaluan na, or posible nga ang kaparehas nimo og level sa espirituhanon nga bahin, may tungod sa pagtubo sa espirituhanon nga bahin guys. So muna de guys, makabalo ka sa tanan. So exclusive na siya sa mga taong nay tinuod or kusog tayo nga koneksyon sa atong buhi nga Dios guys. Ikaw lang ang nakabalo na, or ikaw lang ug ang Ginoo ug katong tao nga pares nimo guys nga nakaangkon pud og pares nimo nga kaalam ug kahibalo. So ang una guys mo to guys nga magampo ka. Manigi na guys aron makabaton ka og kaalam kahibalo nga iya sa atong Ginoo guys. Dili na basta-basta nga kaalam guys, istoryanta ka. Dili na basta-basta. So ikaduha guys, manguto primero no, padayon ka sa pagampo, ay paghunong. Ay paghunong ginanto din mo dili nimo maangkon to nga kaalam kay balo. Kay ikaw lang mismo ang nakabalo ana. Katong uban guys nga wala kaalam kay balo, nga na sila guys, di na sila kabalo ana. Buta, bungol og amang na sila diyang dapita guys sa tinuod lang. Istoryanta ka sa tinuod lang. Pero ako angkon guys nga ako na, pero base sa pulong sa Dios nga akong isulti karon guys, mao ginay imong masinatian. So, dili lang ko mangambog sa akong galingon kay basig nagana kay mga haters din nga nakakita sa YouTube karon. Oo. Sa di pa rin ko padayon guys, pag-subscribe po ko guys, pag-like og share sa atong YouTube channel nga Ronilo Rimulado Vlog. So padayon ta guys. Ikaduha guys, primero balikon, magpadayon ta sa pagampo nga walay paghunong. Uwi na siya guys ha. First step aron makuha nimo guys ang espirituhanong butang nga kaalam mo kay balo nga susi na siya guys sa tanan. Labaw sa tanan sa espirituhanong butang na siya guys. Mo na siya guys, susi na siya. Ikaduha, yun diri guys nga kadtong nakulangan no sa kaalam mo kay balo, papangayuan siya sa Dios. So asa makita na siya guys? Makita na siya guys sa Santiago chapter 1 verse 5. Kung na kay Biblia guys, tun-i, basaha ug tumana ang pulong sa Dios guys tungod kay kung dili nimo siya tumanon guys, wa gyud puruhan nga makabalo ka sa espirituhanon nga butang guys, may tungod sa tumbuhi nga Dios guys. Ngano? Tungod kay sa mga pagampo lang guys, mga pagampo lang o desire o willing ka guys nga mutubo sa espirituhanon nga bahin guys. Mangko nimo ni guys kung tinud-anay ka. Pero kung dili ka tinud-anay guys, ang Ginoo guys, ang Dios guys nakakita nimo kung unsa ang imong giuna-una o buhaton guys sa unahan pa guys. O bisan pa gani guys, wala pa nga tao, nailahan na kaniya. Mo na guys nga ang ikaduha, uli gito guys nga papangayuan siya. Ingon si Santiago guys nga diya sa pulong sa tumbuhi nga Dios nga ang nakulangan sa kaalam papangayuan siya. So wala na siya nagtudlo guys sa kaalam o kay balo nga naa ning kalibutan na guys, kundi labaw sa tanan nagtudlo na siya sa kaalam o kay balo nga espirituhanon guys sa tinuod lang. So naa din susay tanan guys. Wala na kay pangitaon pa guys, kumpleto na siya. Lawas, kalag ug labaw sa tanan guys sa espirituhanon nga bahin ni imong gikinahanglan tanan. Imo na makita tanan guys, imo nang maangkon tanan guys nga mga gi-promise sa tumbuhi nga Dios guys. Ikaduha, mao na ni resulta guys kung mahimo na nang mangkon. Moabot na guys ang benefits sa imong nangkon guys nga espirituhanon nga bahin nga pagka manggialamon nimo nakikaalam kay balo guys. Moabot na ni. Ikatulo guys mao ni. Kung naka Biblia tanawa guys, Ecclesiastes chapter 8 verse 1. Sige ngon dia guys. Maalamon lamang ang nasayod sa tinuod nga kahulugan sa kinabuhi. Di na lang ko basahon guys basta mo na yung nakasulat guys. Ingon dito guys nga ang kaalam ani nga mga tao, ingon pa ang Biblia sa Ecclesiastes chapter 1 chapter 8 verse 1. Ingon dire guys nga ang kaalam niya is makapaagat kaniya sa pagpahiyom. So kung imo na siya guys nga
imo na siya guys i-interpret guys ang pulong nga makapaagat kaniya sa pagpahiyom. Kinailabman na siya guys. Kinailaluman na siya guys nga bahin sa imong pagkatao guys nga kuhaon sa kaalam mo kahibalo aron ibutyag niya sa imong gikan sa ilalom guys. Kuhaon niya guys, ipagawas niya ang katong kalipay guys nga dili masabtan. So mo na siya guys nga nagtupag kay Surya. Kana siya guys nga himuot guys o makapaagat kini sa pagpahiyom. Dili na siya mabaw guys kundi inailadman na sa imong pagkatao guys. Mo na yung gikuha dito guys sa ilalom. Mo na kinahiladman gina siya. Mo na siya ginong magapaagat kanimo sa pagpahiyom. So mapugos ka guys. O mapugos or mapukaw ba? Kumbaga guys, mapukaw ang imuhang pagkatao may tungod sa paagat sa pagpahiyom. So siguro kung sa ato karon nga panahon guys, kung ato na karon itandi-tandi, kita mo ng mga tao guys nga nalisuan sa pangutok guys. Bisag siya isa guys, mukatawa siya isa, ngano man. Inaana akong ginapunto guys nga katawa guys, pero ang mga normal na magtanaw siya guys, sa tinuod lang. Sa ako nang gikayon karon guys, nga dili ka masabtan. So sila sad guys, kana sila nga nalisuan, dili kita guys nga nalisuan ha. Kaya ang kaning mga butang nga sa Ginoo guys, nga giwan og kaalam kay balo, musang put siya sa pagka-espirituhanon guys. Kuan man guni, mga butang mga ni nga balaan nga iya sa Dios guys. Samantalang kanang mga nalisuan guys, mga butang po na nga yes demonyo guys. Ang demonyo magigakuba na ilang kinabuhi guys. Sa tinuod lang guys, di gina malalis nga ang yawa ingon pa Biblia guys, niyan ni aron sa pagpatay, pagpangawat ug paglaglag. So gupuon gid sa yawa ang imong kinabuhi guys. Pero kung dito sa Ginoo guys, kung unsay giguba sa yawa sa imo guys, iyahan i-align, iyahan ang ayuhon, iyang usbon ang imong kinabuhi guys. Mahimo kang usa ka taong dili ignorante guys sa mga butang ning kalibutan na labaw sa tanan sa mga butang espirituhanon guys. So mo na guys nga may makapaagat kanimo ang kaalam kay balo nga isa Dios guys. Nga mo na siya nga punto guys. So kung wala pa nimo na naangkon guys, wala pa nimo na nasinati guys, mo na gingon guys nga panganduya gid. Ngano? Eternal life na siya nga kon guys. Benefits nimo kung imo na siya mangkon, eternal life na siya. So mo na siya guys ang ikatulo. So dili na po tayo sa ikaupat guys nga moabot na po ng punto guys nga sa imong pagka manggialamon or espirituhanon, mahimo ka guys nga ang mga tao nga magtan-aw nimo sa ako nang gikaingon guys kiniha nga maglisod sila sa abot nimo, no, maglisod sila sa abot nimo. So ikaw lang ang nakabulaw na or either ang kaparihan nimo o labaw sa tanan ang Ginoo nakailan nimo o ikaw po nakailan niya. So mo ni guys nga ang ikaupat guys is unang Korinto ni siya guys, chapter 2 verse 14. Kung na may Biblia guys, unang Korinto chapter 2 ni siya guys verse 14. Yun diri guys nga ako basahon guys taas magud siya, dili kay nako mga master og litok tanan. Pero ang gisgutan diri guys nga benepisyo nimo guys kung mahimo na ka nga maabot na nimo na guys nga mga ako karon nga gistorya guys, benepisyo nimo na nga mahitabo sa imo guys nga musangpot siya guys sa kinabuhing walay katapusan nimo guys. Kuan kay matod pa guys, kaning kalibutan na guys lumalabay lang yung pa Jesus Christ sa New Testament, mahanaw og ang langit ug ang yuta apan ang akong pulong magpabilin sa walay katapusan. So kani karon natong gitun-an guys, pulong ni niya guys, no, pulong ni siya, Dios ni siya. Ingon pa sa 1 John chapter 1 verse 1 ingon dito guys nga sa wala pa inabot bisan unsa guys, ang pulong diha na. Ang pulong kauban sa Dios ug Dios ang pulong. Kung kinsa man ang Dios nga pulong guys, ingon pud sa chapter 1 verse 14 guys, sa John lang gyapon guys, kung ako masayo chapter 1 na siya verse 14 guys sa John. Yan dito guys nga ang pulong nahimong tao. So mo ni punto dia guys, mo na guys nga ang pulong di ay Dios din ang pulong guys, ang pulong nahimong tao. Mo na guys nga kung dili ka
kung dili ka magpakabuta bungol guys, sa gitudlo sa mga tao. Like for example sa ko guys, nagtudlo ko, nagistorya ko, naghatag ko og tips para mahimo nimo guys na mangkon ang espirituhanon nga bahin guys nga nasa Ginoo guys. Bless kay ka guys, imo ning tumanon ang gitudlo si mo. Mo ni guys ato basahon guys ha. Ingon diri sa 1 Corinto guys chapter 1 verse chapter 2. 1 Corinto chapter 1 chapter 2 verse 14 ingon diri guys chapter 2 verse 14. Ingon diri guys nga ako 1 Corinto chapter 2 verse 14. Dere guys, paminawagin guys ha. Apan ang taong physical guys, kani mga tawhanon ba? Kani physical man eh. Apan ang taong physical dili makadawat sa mga butang nga iya sa espiritu sa Dios. Dili daw ka patod pa ni Apostol Pablo guys nga dili gid ka makadawat sa mga butang espirituhanon guys. Kaya ang kaalam kay Pablo guys, nagtudlo ni siya labaw sa tanan sa espirituhanong mga butang, no? Pero maka-benefits ka guys sa espirituhanong mga butang. Kay mo mangkur kung imo na ni makuha guys. Maka-benefits ka ni ma-benefits nimo ang mga naa sa aning nga pwede nimo tanan nga makuha aning kalibutan na guys may tungod sa kanang ka-bright mo guys. Halimbawa driver ka, mahimo ka guys nga bright ka, mahimo kang bright. Kung ka na nga pagka-bright guys, ako nang gikaingon lagi, ikaw lang gid ang makabalo na. Ikaw lang gid ang makabalo. Nya, lisod po na mo na i-explain guys sa dili kapareha nimo. Or dili wala siya kapareha sa imo kaya no. Dili sila kasabot ana. Mo na akong gibasa karon guys. Apan ang taong physical dili magadawat sa mga butang nga iya sa espiritu sa Dios. Kay kini kabuangan man alang kaniya. So, but pasabot guys, mahimo pag ang dautan sa mga tao nga wala kabalo ani guys. Tungod kay lagi sa ako nagikaingon, ikaw lang ug ang Ginoo mo kabalo guys, or ang kapareha nimo guys mo lang na makasabot sa mga butang espirituhanon guys. So ato pa dayon guys, ingon rin nga na iya sa espiritu sa Dios. Apan ang taong physical dili magadawat sa mga butang nga iya sa espiritu sa Dios. Kay kini kabuangan man alang kaniya. Ug siya dili arang makaila niini. Dili daw makasabot guys. Ingon pa ni Apostol Pablo, di daw kakasabot sa mga butang espirituhanon. Kay tungod kay kini ginausisa man sa espiritual nga paagi. So pasabot guys, dili gid ka makasabot sa mga butang nga iya sa Dios. Nga naman tungod kay makasabot lang ka kung mahimo kang espirituhanong nga tao or mahimo kang usa ka taong manggialamon guys. So mo na sila guys ang upat ka punto o steps guys nga mahimo kang manggialamon or espirituhanon guys nga maangkon nimo ang eternal life guys nga dili ni masabtan lagi sa mga tao nga dili espirituhanon nga tao guys. Way kaalam kay balo. So matod pa sa pulong lagi sa Dios guys sa 1 Corinto chapter 2 verse 14 na ang makasabot lang ani guys kung akong shortcut sa pagsabot guys kadto lagi mga taong espirituhanon guys. So kadto mga dili espirituhanon nga tao ingon pa ni sa Pablo, kabuangan lamang kini alang kanila. Kabuangan lang guys. So dili na to sila guys ma-blame tungod kay mo lagi nung guys nga wala pang kalam kay balo guys. Buta pa ka guys, amang pa ka guys, bungol pa ka guys, di ka kadungo guys, tanan, sirado na siya guys. Pero tagaan kag mga steps guys, paorto gani ha, na kinanglan nagi kay pag-ampo sa walay paghunong guys. Kay aron, ayaw gigulong ito di mo mangkot. So muna nga, padayon gid guys, padayon. Kay, aning kalibutan na guys, ako nang ginabalik-balik ko gingon nga, lumalabay na tani. Dili ni mao atong tinuod nga kinabuhi diri guys. Dili ta kabalo nga dili ni mao atong tinuod ni. Sa tinuod lang guys, wala ta kabalo. Karon nagistorya ko sa inyo ha, no? Istorya ko sa inyo karon pero wala ko kabalo. Ugma, unya sunod adlaw, sunod tuig, sunod bulan, wala na ko guys, no? Pero mo na guys nga isip ako guys,
nagilag og Dios guys, gi-prepare na ko ang kaugalingon sa mga butang nga eternal life. Prepare na ko. So ikaw pagkaron guys, pagkabutang og bungol, asa man ka karon nga nagpasagop nga reliyon, padayon. Tuni og paminawa akong gitudlo nimo. Tungod kay ang akong gitudlo nimo wala ni nagikan ako. No? Wala ni nagikan ako. Karon lang gihimo lang akong instrument sa tumboy nga Dios aron paghatag pod og kasayuran sa uban. Tungod kay mao lagi na guys nga gigugman ako og isig ka tawo. Musulti gid ko guys kay di ko gusto nga mahimong blind and tao. Daghang kay mga tao karon guys nga moangkon nga tinuod na gilag Dios, tinuod na gilang nga matarong, tinuod nga ni pagtuo. Pero kumusta man guys? Blind pa sa buta guys. No, blind pa sa buta. Iso lagi guys mingon ka og tinuod ay imong gibarugan. Pero na blind ka sa pulong sa Dios, no? Kabalo ba ka guys? Ako ismo sa pagingon, daghan na ko nagingon nga ang pagtuo nagagikan sa pagpamati. For example, pares ko guys, nagistorya ko. Kung dili ka maminaw, wala kay pagtuo guys. Ikaduha, nagikan sa pagpamati. Og ang nabati, nagikan sa pulong ni Kristo. Mo ni guys, nagikan sa pulong ni Kristo. So kung wala kay mga pagtuon guys, blind ka sa tanan. Kawawa kay ka guys, kawawa kay ka. Dili ka mo judge nimo, pero kawawa gid ka kung dili ka magtagad sa mga butang ngayon sa Dios. So mo na guys, God bless. Maayong hapon. I love you all. Og sana imo ni guys nga i-keep sa imo ang una-una nga imong tun-an guys, imong basahon guys, imong paminawon niya akong